Hello, igsoon. Successful na ba ka sa imong kinabuhi? So kabalo ko igsoon, daghan ng mga tao mga successful na. Nanay ka og galingong balay, nanay ka og galingong kotse, nanay ka og galingong negosyo, pero wala sila Ginoo. Ba't hinumduman nimo igsoon? Bisan pa maangkon nimo dinhi ang mga butang sa kalibutan. Kung wala kay Ginoo, dili ka successful sa imong kinabuhi. But hinumdumi, bisag simple ra ang imong kinabuhi kung naa kay pakigrelasyon sa Ginoo, naa ang presensya sa Ginoo, naa ang Dios kanimo, successful ka igsoon. Praise the Lord. Tungod kay ngano, naa kanimo ang Ginoo. Pero hinumdumi ka kigsuonan, kwartahan ka man, nindot man ang imong kinabuhi dinis kalibutan, pero dili malipay ang Ginoo, mga tao ray malipay kanimo, dili ka successful sa imong kinabuhi. Tungod kay ngano, ikaw ray nalipay pero ang Ginoo dili. Pero kung naa kay kaugalingong kotse, naa kay balay, naa kay kaugalingong negosyo, pero kung magpagamit ka sa Ginoo, mga igsoon 100% malipay ang Ginoo og maging successful ang imong kinabuhi ug i-bless pa ka sa Ginoo. Praise the Lord. So mga kaigsunan, simple ra ni kining mensahe sa Ginoo. But kung gusto nimo maging successful sa imong kinabuhi, tinguhaa gayon ang Ginoo nga malipay sa imong kinabuhi. Tinguhaa gayon ang presensya sa Ginoo. Tinguhaa gayon na magpabilin ka hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Maunay tinuod nga successful igsoon kanang mga lagad diha sa Ginoo. So daghan salamat sa pamati sa mensahe sa Ginoo. God bless sa tanan.